Lucas Kapitulo 5, versikulo 4. Sa nakahumana siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon. Palawod kamo, o itaktak ang inyong mga pukot, aron makakuha kamo. Mag-ampo ta. Among Dios langit ng Amahan, salamat sa mga mensahe karong gabi una, sa amo ang pagkaton, among ablihan among hunang-hunag kasing-kasing sa pagdawat sa imong mensahe karon Ginoo. Tugot iyo Ginoo nga ang imuhang alagad magasulti sa gamhanang pamaagi sa imong gahom, Holy Spirit. Ang matag kasing-kasing makadawat sa preskong pagpadayag. Matag una-huna malamdagan Ginoo sa imong mga pulong karong gabi una. Ug bisan pa sa among makaigsuonan nga naminaw sa online o naminaw sa radyo, ikaw magpanalangin usab kanila Ginoo. Salamat sa mga pagpadayag nga imong gihatag kanamong tanan og nagtuo kami nga kining maong mensahe o sa kini ka surprise alang namong tanan nga doon na di kay nindot kayo mga revelation sa imong pulong Ginoo. O sa kini ka nindot nga mensahe nga naghatag og panalangin nga makat-on mi Ginoo pinaagi sa imong mga pulong. Lord, andam na ang matag-usa kanamo sa pagdawat sa mensahe ug silyuhan nimo kini Ginoo sa imong hamiling dugo nga walay buhat sa kaaway nga makakawat nini, walay makalangkat nga buhat sa kaaway sa among kasing-kasing, nga kini ma-preserve sa among hunahunag kasing-kasing ang mga mensahe karong gabi una. Bless this, Lord. In the mighty name of Jesus we pray. Amen og amen. Palihog manglingkod igsoon. Atong basahon kadali ang istorya mahitungod aning si Jesus nagtawag nilang Peter ani nga time nga si Jesus nagapanudlo sa mga katauhan dito sa Galilea. O gani si Jesus Christ mga kaigsunan nabalaan gyud nila nga usa ka anak og panday ug wa say kahanas or expertise sa pagpanagat. At here comes niabot siya sa usa ka dapit nga diin na-encounter niya og iyang na kahimamat ang mga mananagat nga mga managsuon si Pedro, si Santiago og si Juan. Ug atong makita diri mga igsuon nga gikapoy na ni sila. No? Kung atong basahon diri nga sa ilahang pagpanaktak ug pamanagat wa gyud sila nakuha nga isda. Gikapoy sila. Tibok gabi silang naghago, tibok gabi silang nagpaabot sa kuha nga ilahang gi-expect nga makuha apan wala sila'y nakuha. Nibot ba sa punto sa imong kinabuhi igsoon nga sama sa ilahang nasinati nga hilabihan nimong kayod, hilabihan nimong paningkamot pero wala pa gyud nimo nakuha ang imong gipaningkamutan. Og gikapoy na ka. Niabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga ka-give upon na ka, kasurrendero na ka. Kay imo nang gibot ang tanan nimong kahago pero wala nimo nakit-an ang resulta sa imong kahago. Kinsang tawhana nga adunay kusog sama kang Pedro nga kaya pang balikan ang dagat human niya makita nga way pulos ang iyang kahago. Kaya pa ba niyang itaktak pagbalik ang pokot sa diyang gikapoy na kaayo ang iyang lawas sa tuman niyang kahago maingon siya di nako kapoy na. Usahay mga kaigsonan sa ato ang pagpaningkamot sa kaugalingon natong paningkamot pasulayon tas Ginoo nga dili nato makabot sa ato lang kaugalingong paningkamot. Nagkinahanglan ta sa tabang sa Ginoo. Amen. Kung atong basahon diri sa verse 5 mga igsoon, si Simon mitubag, magtutudlo, tibuok gabii kami nang isda ug wala gayud kami nakuha. Apan kay sugo man nimo, ing na imong tapad, sugo man sa Ginoo. Linyahin na din na, sugo man nimo, sugo man sa Ginoo. Pero nibaliban unta siya no? Tibuok gabii kaming naghago Ginoo, gikapoy nami. Pero iyon siya, apan. Sugo man nimo. Tanawa, linyahin ang word, sugo. So naay sugo ang Ginoo. Ug sa diyang ingon si Pedro mga igsoon, apan kay sugo man nimo.
akong gitaktak ang akong pukot. Verse 6, ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gayud kaayong isda ang ilang nakuha. Ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan. Aron mo duol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan. Og tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa intabo, miluhod siya sa tubangan ni Jesus ug mingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala kaayo siya og ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago og si Juan nga mga anak ni Zebedeo og kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon Pedro, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." 11, og sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan og misunod sila kang Jesus. Naatay pamalandungan makison. Actually, kung ato ning i-breakdown ang tanan o i-inductive nato ni tanan, pertining taasa nga wali. Pero usara ka verse ang akong kuhaon, taas naman gani ni. So, hinahinay ta kay para naatay makuha nga mga punto aning usa lang ka bersikulo. At least kay balo mo sa setting. So si Pedro, si Santiago o si Juan, kauban nila ni Pedro, aning tayma, wala pa ni sila gitawag nga mahimong apostoles. Aning tayma, gisugdan na ni Jesus nga mahimo silang apostoles human aning hitabua. Okay. So ang topic na to, launching deep, okay, and then catching more. So ang sermon objectives nini nga to ang pagtuon. Number 1, discern the new thing God is doing. Ing nako, new thing. Ing na imong tapad, new thing. Gusto ba mo makat-on og bag-ong mga butang? Gusto ba mo nindot og bag-o? Kisay ganagdaan? Gusto mo bag-o? Amen. So nindot gyud ang bag-o kaysa daan. Ang Ginoo dunay bag-o nga ipadayag sa imong kinabuhi karon. Amen. Number 2, understand how and why we go deep. How? Saan man pag go deep and why we go deep. Palahod. Number 3, apply His Word in our lives through declaration, acceptance, and obedience. Atong yung duman ay sugo. Basta naging sugo, dapat na ay obedience. Ina mong tapad na ay obedience. Basta na ay sugo, na ay obedience. So atong ibsebaran pag-ayo ang punto dinhi atong makita. Number 3, 3 commands. Dunay tulo ka sugo aning usa ka verse, chapter 5, verse 4. Launch out. Unsa meaning launch out? Meaning sa launch out, ang gitan-aw sa dictionary o sa mga kining online dictionary, ang meaning sa launch out is means to start something new. Atong hinumduman mga igsuon nga ang setting sa istorya, gabi sila tibuok gabi naghago, wa sila kuha. Atong time mabuntag na to, kadlawon din padung buntag. Og diha ang Ginoo niabot nila. So para nila adunay something new nga ilang makatunan sa ilahang pag-encounter ni Jesus aning time ato nang tan-awon ron. So launch out, ingon ang Ginoo, launch out. But ipasabot ana means to start something new. Naputay i-launching karon. After ani mag-launching ta sa atong new logo. Okay? So new gani atong i-launch out. So start something new. Pag ingon dia into the deep, ang meaning sa into the deep means intimacy. Kana bang pagpalawom sa imong pagkat-on, pagpalawom sa imong nahibaluan, pagpalawom sa imong relasyon, that is intimacy. Og nay giingon diha nga let down. Let down means humility. Pagpaubos. Amen? Inay mong tapad, pagpaubos. So doon ay tulo ka command sa usa ka verse. Sa usa ka verse, unsay command? Launch out, into the deep,
let down. Ang say meaning sa launch out, start something new. Into the deep means intimacy. Pagpalawom sa imuhang kahibalo, gugma, o imuhang kaalam. And let down, pagpaubos. So, doon ay tulo, diha pod ka components, ay, dili, upat, di tulo, 1, 2, 3, 4, upat. Na sa kog type. Upat ka components. Tanawa ninyo, tanawa pag ayo, maklaro ra diha. Okay. Ang unang component, location. Tanaw na to ang location. Para nila, ni Peter, sa ilang perspective, ilahang kaugalingong panglantaw, kitang tao ba? Sama ni Pedro. Based on location, ang deep water is not meant for fishing para nila. Naanad silang mangisda, dili sa laom, kundi dili atos mabaw. Ang sa ilang reklamo, tibuok gabi kaming naghago pero walay isda na kuha. Og atong hinumduman nga silang Pedro expert na ning mananagat. Expert silang mananagat pero wala nabutang sa ilang unahuna nga mo launch out to the deep. Sa divine perspective sa atong Ginoong Jesucristo, the deep is where the miracle is hidden. Adto day milagrong mahitabo dito sa ilawom, sa kilatman sa kadagatan, og dito niyo makita ang panalangin sa Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsunan, kung di ka bagpalawom sa imong relasyon sa Ginoo, wa kay makitang milagro. Doon na kay makitang milagro kung magpalawom ka sa imong relasyon sa Ginoo. Pero kung mabawra gani kayo nga atong pagtuo sa Ginoo, mabawra kayo nga atong mga pag-ampo, mabawra kayo nga ato ang pagpangalagad, dili ka makitang milagro. Gusto ka makitang milagro? Launch out into the deep. Palawom sa imong relasyon sa Ginoo. Amen. Tugpakpakan ng Ginoo igsoon. When you go deep in your relationship with Jesus Christ, you will see miracle. Amen? Next nga component, kani, usa sa mga negatibo kayo sa unahuna sa mga tao aning tayma, gisugo sila sa Ginoo nga mo launch out, but to start something new. And that timing is very untimely. Dili gyud angayan. Nganuman, para sa mga mananagat, it's too late. The sun is up. Taas na kayong adlaw. Dili na pwedeng managat kay nganuman. Ako mananagat ko. Kung ang pukot itaktak og adlawan, ang isda makita sa net. Ilabi na ang ilang pukot dili pare sa to ang pukot karon nga naay transparent, ang ilang pukot sa una makita. Wala pa man tong uso sa una nga kanang ato pukot karon nga transparent. Wala pa man sa una. Ilang pukot sa una makita kanang itom. So kinahanglan siyang itaktak og gabi. Karon kay adlawan man ingon man ng Ginoo. Tanawa ra gud ang Ginoo ni advice sa usa ka expert nga mananagat, samantala siya unsa man ang Ginoo? Base sa background sa Ginoo, anak siya og panday or mason. Iyang gitambagan kining eksperto sa panagat. Insa, launch out to the deep. Start something new. Para nila murag awkward kaayo. Kay nga naman, wala sila naanad nga managat og adlawan. Naghuan ninyo? Og dili sa timely, kung ilang itaktak balik, hayag ng adlaw. Wala sa ilahang bokabularyo ang managat adlawan, kay makita ang pukot, wala isdang mulahos, o wala isdang matulay. Sabot mong matulay? Makuan ba? Makatch? Matrap. So, para sa perspective nilang Pedro, hinamdumiha, dili ang yan, kay dili on time. Pero kay ang Ginoo may nag-ingon. Unsay ingon ni Pedro? Kay sugo man nimo. Itaktak nako ang pukot. Og tuod man unsa may meaning sa perspective sa Ginoo? Kung ang Ginoo mo sugo, it's the perfect time for a new beginning. Basin sa imo nahuna murag dili pa time nako nga magbag-o. Kabalo ka, this perspective nga ilang nadawat nga sugo, bag-o para nila. Kaya nga naman, naanad na sila nga magtaktak og pukot gabi dili adlawan. And it is very new to them. Bag-o kay nila nga perspective nga, kinsa man yung tawhana nga, gisugo man ming ipagtaktak ang pukot adlawan na, kinsa man yung nanagat dirig adlawan,
Sa ilahang history, tanawan yung history, dili sila managat og adlawan gabi ira. Here comes the Lord. Grabe kayo. Usay ang Ginoo ba mangitag pamaagi nga usay magduha-duha ka. Usay suguon ka sa Ginoo nga usay magduha-duha kag mahitabo ba ka ni? Nasiguro kay nadawat nga sugo sa Ginoo pero nagduha-duha kag mubuhat kay nganuman basin bag-o kaayo para nimo. Wala ka na anad. Pero karon kay Kristohanon banta dapat mag-anad ka sa mga something new nga buhaton sa Ginoo sa imong kinabuhi. Are you willing to take something new nga mahitabo sa imong kinabuhi? Unsay imong buhaton? Si Pedro bisag dili unta siya musugot pero nisugot lang siya kay ang Ginoo may nag-ingon. Tanawa ha, si Pedro kadilion siya. Pero kay ingon siya, apan kay ikaw may nagsugo. Hala, akong itaktak ang pukot. It's the perfect time when the Lord give you the command. Because if imog yung tumanon, ang unsay gisugo sa Ginoo, that will start your new beginning. Unsa may gisugo sa Ginoo nimo? If you will obey that time, it will start your new beginning. Basin nagduha-duha ka. Basin dili ka kumbinsido kay nganuman ikaw mas expert. Ang Ginoo murag di hinumdumi. Ang Ginoo itag-iya sa dagat. Ang Ginoo mo itag-iya sa tanan. Ang Ginoo mo itag-iya sa kawanangan, kadagatan ug tanan. Kinsa man ka mo balibad sa Ginoo. Kinsa man ka nga mo balibad sa Ginoo. So Pedro wa ni balibad bahalag pungot dagoy ito. Sige Lord, tuman lang ko. Basin sa imuhang pagsugod sa pagpangalagad sa Ginoo, basin permiro ba murag napugos ra ka. Ingon man gud ni si mama nga pasimbahon ko, simba na lang ko. Ingon man gud si pastor nga mag-Bible study, minaw na lamang pug ko. Oh, lipay kay po kay sa kadaghan akong Bible studyhan sa Ronda National High School na itulo upat na sila nga daghan gini sila nga pangalagad sa Ginoo. Upat akong nabalaan, no? Ang usan na dito sa kuan, Naga. Lipay kay ko mga igsoon tungod kay I believe when God told you His word, that will start your new beginning if you obey. If you obey. Pero kung di pa gani ka tuman, di ka kakita o milagro. Di ka kitag new beginning sa imong kinabuhi. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Bagong tuig, bagong kinabuhi. Ano sa paman ka magbago sa imong kinabuhi? Kutob ra bas kanta ang imong bagong kinabuhi? Or imong tumanon ang sugo sa Ginoo para mabago ang imong kinabuhi? Gusto ba ka mabago imong kinabuhi? Obey the word of God na akay makita nga kabaguan sa imong kinabuhi. Amen? Ikatulo nga component, expertise. Makaingon siguro si Peter base sa mga Bible scholar nga, I am an expert fisherman. Eksperto ko nga fisherman. Kinsa man ning tawhana nga mutudlo na ako. Here comes the Lord Jesus Christ, the creator of the fish. Amen? Ang Ginoo maoy nagsugo sa mga isda nga matulay dito sa pukot. Karon, unsa may asa man ang panalangin? Naabas pukot ang panalangin? Wala. Nagsugod sa imong obedience. Ina nagsugod sa imong obedience. Kung dili ka mo obey, dili ka kita sa panalangin. Kung dili ka mo sugod ug obey sa Ginoo, you cannot see the word of God happen sa imong kinabuhi. So, here comes the Lord, the creator of the fish. Kaya niya nga ihang abugon ang mga isda, kamong mga isda na sa laod, hala, mga tulay mo tanan sa tanawa, di ba, daghan kayo sa lag, kuha. O ato makita sa atong gibasa, hapit na magisi ang ilahang pukot. So doon na gitawag nga breakthrough. Hala,
Kanabang har na magisi mura nisugwak na ang panalangin sa Ginoo, miawas na og naunsa man nanawag na sila. Ali tabang mo kay hapit na mi malunod. Grabe ang panalangin, nisugwak ang panalangin sa panahon nga wala nila gi-expect. Kay ngano man adlawan to, dili to gabi Og bag-o kayo sa ilaha ang managat nga adlawan. Kay mostly ang mga Hudiyo managat gabi. Amen? And that is something new. Diya gipakita sa Ginoo nila nga kahibulungan o gamhanan kayong Ginoo nga kung tumano nimo ang iyang sugo, makita kag panalangin. Amen? Ini mo tapat, tumana lang ang Ginoo aron makakita kag panalangin. Amen? Sunod nga component. Ang resulta, di ba si Pedro sige nila ano, kanang hago, exhaustion, gikapoy sila, and empty nets, walay sulod. But, when you obey the Lord, the perspective of Jesus is abundance and new calling. Ato makita din makigsunan, wa lang sila gipa-experience sa Ginoo, og abundansang kuha, but gipa-experience siya og bag-ong tawag. Unsa may tawag sa Ginoo, dili na ka managat og isda, kun dili managat na kag tawo. Kabalo ba mo? Ang pagpanagat og tao mas dako pa na siya nga calling kaysa imong pagpanarbaho. To make you a fisher of men, it is one of the highest calling sa Ginoo. Because that is part of the Great Commission. Unsa man ang Great Commission? Dako kaayong tahas nga gibilin sa Ginoo nga go to the world and preach the gospel. Dako kining tahas, mahimo kang fishers of men, dili ka fishers of fish. Atong tan-awon mag-igsunan nga, yes, nindot kaayo ang ilahang panginabuhi, nindot kaayo ang ilahang sistema, kain lang mabuhi, pero mas mabuhi sila kauban ang Ginoo. Amen? Gipakita sila sa Ginoo nga kayang suplayan sa Ginoo ang ilang mga panginahanglan. Og dili ka pasagdan, bisan asang kandapita, bisan pa sa mga imposibleng lugar, pwede kang buhion sa Ginoo. Example sa mga imposibleng lugar nga mabuhi ka, desert. Ipasagdan ba sa Ginoo? Wala. Gipakaon sa Ginoo. Sa panahon nga nagduwa-duwa na silang Pedro, wa na tay makaon ani, wa tay kuha karon, niabot ang Ginoo. When the Lord comes in your life, kung magsugod na gani ang Ginoo nag-abot sa imong kinabuhi, pabuta na ay panalangin sa imong kinabuhi. Tanawa, the Lord is visiting them. Nagsugod ang Ginoo pag-visit nila. Kung wala pa nila gi-entertain ang Ginoo, makita sila milagro, dili. Pero ilang gidawat ang Ginoo, ilang gi-entertain ang Ginoo, ilang gidawat ang sugo sa Ginoo, ilang gibuhat ang sugo sa Ginoo, nakakita sila milagro. Atong pagpaka ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Ikaw, gusto ka makitang milagro sa imong kinabuhi? Unsa may gisugo sa Ginoo nimo? Nga kinahanglan nimong buhaton? Buhata. Ayaw pagduha-duha, ayaw pagpanuko, kinaay milagro mahitabo sa imong kinabuhi. Aduna pay tulo ka elemento mga kaigsonan nga ato ang isgutan. Ang significance din is spiritual atong makita. Number 1, the deep. Unsa man ang lawom, the deep. Go unto the deep, lakaw mo sa lawom, pagpalawom ka mo. It is moving beyond your own strength and comfort zone. Kitang tanan doon na tayo mga comfort zone. Kana bang hayahay ta kanunay? Usahay dili taganahan nga muadto ta sa mga dapit nga lisod. Usahay dili taganahan lisod-lisoron. Tinuod na dili. Usahay kitang tao ganahan ta pirmig hayahay. Kitang tao ganahan ta pirming nindot. Ganahan ta pirmi og dawat. Usahay dili ka musulay. Sa usahay risgo nga kinabuhi. Kabalo ka nganong risgo ang the deep para nila? Anytime kung sila malunod, kinsa may mo rescue nila dito, ng lawang kaayo. The deep. But the Lord is giving them usa ka sugo. Go! Launch out into the deep, moving beyond your strength, labaw pas imuhang kusog o imuhang kaugalingong gusto. Kay sagad sa ilang gusto, ato ra sa mabaw managat. Dali ra og duol ra. Unya, dali ra sa sila makauli. Pero usahay, suguon tas Ginoo, lisod kayong tumanon. Tinuod?
Kisay nakasulay diri nga gisugo kas Ginoo, pulong sa Ginoo gingon nimo. Pero murag lisod kayo nimong tumanon. Gusto sa Ginoo, you will go into the deep. Move beyond your own strength and your comfort zone. Kita makastuhan ng magigsunan, naatay gitawag nga comfort zone. Kana bang lugar nga hayahay ta, pero mabot ang panahon nga ang sugo sa Ginoo para nimo kapoy. Hello. Si Pedro, wala ba kato kapoy eh? Tibuok gabi siyang gahago. Pagkahuman nila ang ilang pukot, ready na untang isablay kay para mapahuway na sila. Here comes the Lord. Launch out into the deep. Mingon siguro kagi, kapoy na ko Ginoo oy. At to pagito sa lawod, pagkalayua. Anya, bugsay ra ba sila? Dili ba pares karon nga, di makina, bugsay, anya, lawod, layo. Imagine na igsoon, usay suguon kas Ginoo, kapoy tumanon. Pero, tumana lang. Inay mong tapat, tumana lang. Bahalag usahay kapoy. O bahalag usahay medyo sakit sa imong buot. Hello? Naabay sugo sa Ginoo sa imuha karon? Nga murag sakit sa imong buot, tumanon? So tianti ka, tumana lang. Makakita kag milagro. Makakita kag daghan pang panalangin kung mutuman ka. We already tested. We already encountered the miracle of God. Kung gusto ka makitag milagro sa imong kinabuhi, tumana ang sugo sa Ginoo. Amen. Ikaduha nga elemento, the nets. Unsa man ang nets? The nets are the tools and talents that God wants you to use in obedience. Kitang tanan doon na tayo talents. Amen. Ikaw na talent, siya na talent, kitang tanan na talent. Bow. Na talent ang tanan? Oh, basin ang talent sa uban diri manglimpyo, talent gyapon na. Ang talent sa uban diri manghatag, talent gyapon na. Kaya naman dagan kag mga talents ikahatag. Unsa pay talent nga gihatag sa Ginoo nimo? May kamo kanta, may kamo sayaw, unsa pay nindot nga naa sa imuha. Very good. Praise the Lord. Pero those are the tools nga pwede nimong gamiton as you obey the Lord. Unsay sugo sa Ginoo para nimo aron ka makapangalagad. Unsay talent nga naa nimo para imong makita ang kahibulungang buhat sa Ginoo. Kung di ka magpagamit ug kanang imong talent, kanang imong nets dili nimo ipagamit sa Ginoo sa imong pag-obey, wa kay makitang resulta. Ipagamit sa Ginoo ang imong nets, your talents, your skills, your ability. Amen. Gusto ta mangalagad sa Ginoo, mga batanon? Gusto mo mangalagad sa Ginoo? Ipagamit ang inyong net. Ang saan ang mga nets? Your talents, your skills, your abilities. Kung ikaw magpagamit sa Ginoo sa imong net, makita nimo ang resulta. Amen. Ato pakpakan ng Ginoo. Next element, the catch. Ang kuha. Wow, ganang tagdahan kuha. The catch, the abundance that follows upon your obedience. So, atong nakita diri nga naghingapin, nag-awas ang panalangin isda nga ilang nadawat tungod sa ilhang obedience. Inay mong tapat, obedience. Ang panalangin, moabot sa imong kinabuhi kung ikaw mo-obey sa Ginoo. So, padalanginan ka sa Ginoo kung musugod kag obey sa Ginoo. Amen ba? Gusto tang panalanginan? Gusto kag daghan pang catch sa imong kinabuhi? Gusto ba ta ang atong church na ay breakthrough and more catch? Obey. Unsa may sugo sa Ginoo? Go and preach the gospel. Unsa may nang word nga breakthrough, hapit na magisi. Ang ilang pukot nag-awas, gipanalanginan sa Ginoo. Giguba sa Ginoo ang atong building kay gipulihan sa Ginoo dako-dako kay padaghanon panis Ginoo atong pagpakan ng Ginoo igsoon. Hallelujah. Unsa itong buhaton? Obey ra kita. Obey. Kung mutuman ta sa sugo sa Ginoo, kita lagi kay milagro. Makaingon ka, hallelujah pagkanindot. Kanang mananagat ka, balo kani ko bang kisame nakasoy panagat. Ako managat man ko sa una. Kana bang kung way kuha hastang kapuya. Pero kung dagang kuha, way kapoy. Kaya ini, bira ni mo, hala, isda. Hala, isda na po. Hala,
walang kapoy. Oy, kay ang imong motivation, tumas isda. Magsige kag bira, nalimot ka nga, gikapoy na diay ka. Mao po na sa pagpangalagad sa Ginoo, kabalo ka unsay makapalipay nato sa atong pagpangalagad, nakakita ka sa imong minahal sa kinabuhi ni kuyog ni simba. Amen ba? Og makita ka sa imong igsoon, imong silingan, imong parente, imong amigo, imong amiga ni kuyog ni simba. Di ba mas malipay ka? Hala, kadaghan na di mi. Wow, kadaghan na. Awas. Gabi na, awas na. Malipay ka igsoon. Di ba ka malipay nga makita nimo ang imong parente? Kauban nimo simba? That is part of the catch. Kaya gitawag tas Ginoo to become fishers of men. Amen. Amen. Kung kadaosa nato, pila ta ka buok karon. Akong giihap-ihap sa attendance pagka Domingo. Murag 70. Ana? Kung almost 70, ano? Kung ato tong i-times to, kay everyone win one, each one win one. So mahimong times 2. So pila na? 140. Ato lang ibutang katunga ana. Katunga sa 140, 70. So 50%. Bisag nalay 50% sa atong aim na each one win one. Bisag nalay 50% ana. Pila na ang madugang sa simbahan? 70 plus 7, katunga sa 70, pila? 35. Ano po akong math? 35. Sa to pa, madugangan of 35, ang 70, pila na? 105. Masulod na, dili na, hot na. Muna nga, danay breakthrough. Gision sa Ginoo ang atong pukot. Kay aron, naapay lain nga sudlanan. Aron makita na to ang daghang ani, ang daghang huli. Amen. Unsa man? Dali, tabang mo. So, magtinabangay ta. Di ba? Ingat sa napito, ali mo, tabang mo. Magtinabangay ta. Ina imong tapan, magtinabangay ta. Kaya dili ni madala sa pastora. Kung kada usa na to, mubira, og isda. Amen. Daghang isda, more pang isda, hastang ninduta. Amen ba? So atong i-aim karon tuiga 2026, bungkagon ginis Ginoo ba kay padak-on as Ginoo kay daghan pang batan-on, daghan pang women's o daghan pang men's nga moduol sa Ginoo. Atong pakpakan ang ginagson. Hallelujah. Ako nang gideklara mga kaigsonan. Hallelujah. Praise the Lord. Hapit na ta. So, in conclusion mga kaigsonan, going deep. Ang pagpalawom nato sa pagpangalagad sa Ginoo means to see a new thing. To see something new. Ingon ang Ginoo diya sa Isaiah chapter 43 verse 19, "Behold, I am doing a new thing." Ang Ginoo magbuhat og mga bag-ong butang sa imong kinabuhi nga wala pa nimo na-encounter sa una. O siguro, bag-o sa imong una-una, bag-o sa imong panglantaw, bag-o kaayo sa imong pagbati. God will do something new sa imong kinabuhi. Unsa itong buhaton para makita tag something new? Obey. Obey. Amen. Number 2, going deep is to reach the unreached. Aron atong makabot ang wala pa makabot. Amen. So, kung silang Pedro, dito pa sila magpabilin gihapon managat sa mabaw, makabot ba nila ang panalangin sa Ginoo? Dili sila makakabot sa panalangin sa Ginoo. Kaya ang panalangin sa Ginoo to nagpaabot dito sa lawom. Ang kuha mga mahalon pod, no? Mga mahalon nga mga isda. Kanang isda sa bato, mas less og presyo. Pero isda sa lawom, mahalon og presyo. So, naay ihatag ang Ginoo sa imuha nga ma-amaze ka bala kanindot aning nitawua. Dili lang ordinaryo kundi special. Amen. Gusto ka special nga panalangin? Amen. Di lang kay isda sa bato kundi isda sa lawom. But ipasabot igsuon, mga nindot nga mga panghitabo sa imong kinabuhi, mahitabo sa imuha. Espesyal nga panghitabo, mahitabo sa imuha when you start obeying the Lord. Atong pagpakan ang ginaigsoon.
Rich the unrich, but ipasabot. Another is, atong kabuton ang mga wala pa nakaila sa Ginoo. Unsa magiingon sa Matthew chapter 28 verse 19, go into the world and preach the gospel. Daghan kayong wala pa nakabuot sa maayong balita. Daghan pa kay mga katawhan nga wala kailan ni Jesus. Daghan pa mga tao nga wala nakahibalo sa good news. And we have to reach them. Dili ka makabot nila kung di ka magsugod sa pagpalawom sa imong relasyon sa Ginoo. So, start your deep relationship with the Lord, then reach the unreached. Gamiton tas Ginoo, magsugod sa atong pamilya, then sa atong silingan, then atong mga parinti, mga higala, and to the ends of the earth. Ngano mang may tabo na to the ends of the earth, kay naatay social media. Kanang imong post sa imong social media, abot na Germany, abot na Japan, abot na dito sa Australia, abot na bisan asang dapita. So kung mo share ka sa pulong sa Ginoo, dili lang Pilipinas sa makadungog, tibuo kalibutan. Reach the unreached. Kaya bang may tabo na sa kinabuhi? Kaya. Ina imong tapad, kaya ra gyud kaayo. Kaya. Amen. Ayaw lang jud kaulaw. Number 3, going deep is to strengthen foundation. Kita mo ka ng foundation sa kuan? Kining atong building? Wala no. Kinahanglan nas ilalom. Deep. So nas ilalom ang pundasyon. So kung kita mo go deep, we strengthen the foundation of the building. Mao po na sa itong pagpangalagad sa Ginoo, kung magpalawom ta sa pag-alagad, sa pagkaila, sa pagigugma sa Ginoo, imong gipalig-on ang imong pagtuo. Amen? Ang atong pagtuo, okay, gamay nga background about aning kuan. Ang Ginoo naghimo og usa ka illustration, may tungod sa duha ka magtutukod. Unsa kay tong usa nagtukod sa balay diha sa balas. Ang usa nagtukod sa balay diha sa bato. Okay. Unsa may significant, akong gitan-aw pag-ayo mga kaigsunan, ang significance sa duha ka magtutukod. Ang nagtukod sa balas, literally, ibabaw ra gyud sa balas, walay bato ang iyang gitukuran. Ni banlas paghulog ka sa kusog nga ulan, ni baha na banlas og naguba ang iyang balay. Kanuman, walay tarong lig-on, walay pundasyon. So naguba, nahagsa, dilo ka pa ang iyahang pagpangalagad, ay iyang pagtuo. So, ang kaning balay, nagsignify ni sa imong pagtuo. Kung ang imong pagtuo igsuon, imo lang gibutang sa walay klarong pundasyon, sa kusog nga mga pagsulay o uno sa kinabuhi, hagsa gyud ka. Pero kung ang imong pundasyon si Kristo, ang ligong bato nga patukuranan, bisan kusog kayo nga hangin, kusog ulan o kusog baha, dili mabanlas ang imong balay. But pasabot, dili mo hulagsa, dili mo luka pa imong pagtuo kay si Kristo ang imong lig-on nga pundasyon. Amen. Itong pagpaka ng Ginoo. Ang pundasyon di ay mga kaigsunan, di lang kay kanang batong nga nagpatong, nga nakita din sa ibabaw sa yuta. Kung imo tan-awon, ang pundasyon di ay niabot na sa ilalom. Ilalom yun, nigimaw nga gamayng bato, pero ang pundasyon piting dakua sa ilalom. So, dili siya basta-bastang mauyog. Bisan pag kusog-kusuon o kusog-linog, kay bato man siya, tibuok. So, igo ra siyang magdingga-lingga, pero dili siya mabuak. Kaya naman, tibuok man. Ato inumduman nga, ang atong foundation si Jesus Christ, lig-on kaayo. Ang imong pagtuo si Jesus Christ, nga maoy imuhang bugtong manlalaban, bugtong manluluwas, ang imong bugtong nga kasandigan panahon sa mga problema ag pagsulay, lig-on kayo. Muna nga, kung doon na kay problema, dangop sa Ginoo. Kung doon na kay pagsulay, dangop sa Ginoo. Kung doon na kay mga kasakit, dangop sa Ginoo. Amen? And strengthen your foundation is going deep, pag-ampo, pamalandong, tun-i ang pulong sa Ginoo. Amen? Unsaan to pag going deep to strengthen our foundation? Read your Bible, pray every day, and you grow. Sa pray every day, diya sa imong prayer, imuhang gipamalandungan ang pulo sa Ginoo nga imong giampo. Okay, mo ni ato ang buhaton karon, naman tay declaration and prayer. So mahamantag 9:30 ato ning buhaton before ta mosulod sa whole year 2026, we will declare blessing this night. Atong i-declare ang panalangin.
atong pamilya, panimalay, trabaho, pag-eskwela, mga batanon, atong i-declare ang blessing sa inyong kinabuhi. Kinsay gustong panalanginan? God will bless us in this year 2026, and I believe more good things happen sa atong kinabuhi, atong tuan na mga kaigsonan.